Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Karon guys kay magluto ta og pork adobo. Una atong hugasan ang pork guys, tagsa-tagsa ato ang tungod sa running water para makuan siya malimpyo. So ang atong lutoon karon guys kay usa ka kilo og tunga sa pork. So mahal na kaayo ang kuan karon guys oy. Kilo sa pork kuan na tag 300 na. So lami man kaayo ika og adobo, so mao nga magluto tag ato ang pork adobo. Kayo gato na siyang paliton guys sa karinderya, tag 50 ang hiwa aning ato ang kuan kaning gidak-ano na sa ato ang lutoon karon. So mao na nga kita mo magluto kay para makasave ta. So mao na ni guys ang limpyo nga pork meat nga ato ang gihugasan. Unya kuan na siya guys, part ni siya sa tiyan nga naa pa gani ribs ana inighiwa. So ang sunod na tong buhaton kay ang katong gilimpyuhan nga pork meat atoan na siyang ibutang sa atoang kalaha. Kay atoa man ni siyang pabukal-bukalan daan para maluto siya usa na to adobohon. Unya atoa siyang timplahan daan og asin. Butangan natog asin og ajinomoto para na mutuhop ang timpla sa pork meat. So pasensya na mo sa to ang background guys ha, nga naay ga sige duk-duk kay naa man gyud ga trabaho diri sa to ang hagdan nagtaod og tiles. So atoa siyang i-mix og taman nga ang katong ajinomoto og asin motuhop gid sa iyahang unod guys. So mao na ni siya ang atoang itak-ang didto guys. So inigtak-ang nato guys kay atoa sad ni siyang tabunan kay para dali siya maluto. So tanawa guys, o naluto na siya. Inikahurot anang iyahang sabaw, atoan na siyang haunon. So nahurot na ang iyahang sabaw guys, atoan na siyang haunon kay atoang pabugnawon. So pabugnawon gyud ni siya una, usa na to adobohon. Saba kaayo ato ang background gyud karon guys kay nag-grind manggod sila sa tiles, nagputol ba mo nang perting sa baa. Mauna ni guys ang ato ang pabugnawon nga pork meat, luto na ni siya. Mauna ni ang nahimo sa usag tunga nga kilo. So magluto na tag adobo karon guys, mauna lang ni ang nahibilin kay atong ni aging adlaw ga adobo man sad mi, unya wa nako na vlog ba. So karon among ipakita kung unsaon jud siya paghimog adobo. Okay.
Ug mauna ni guys, ang atong adobo naglaway na ko guys atoan na ning tilawan karon. Atong testingan og kaon ning panit ani atong adobo guys kay aron mahibaw-an og crispy ba. Kani mao ni siya ang panit. Tanawa ato ang adobo guys ug gwapa kaayo. So di ara ang panit sa atong adobo guys Kuan siya crispy. Lami kay siya ituslob og suka guys nga nay halang-halang gamay ba. Lami kay ng adobo kanon pero magbantay ta inigluto kay manglagsik lagi ng mantika isog kaayo ba. So mao na nga naglunod tabunan. Unya inigbali nato ato sang palungon ang siga. Unya na nato ukban taod-taod ang katong iyahang tabon kay basin og inig mopay pagpalong nato niya ukban dayon mubuto niya siya. So taod-taoran sa nato og ukab iyahang tabon niya nighuman nato bali ato ana pong tabunan og balik unya ipasigaon na pud nato ang stove kay aron di ta mapiskan. Unya ang teknik ani niya is palutawon siya sa mantika kay aron kuan gid siya mo crispy.